Maayong adlaw kanatong tanan nga mga deboto, mga anak sa atong inahan sa kanunayng panabang. Bisan asa man kamo karon sa kalibutan, dawata ang among mainit nga pagdapit kaninyong tanan sa atong online nga nobina alang sa atong mahigugmaong inahan. Niining espesyal nga pagnobena isip pagpangandam sa pista sa atong inahan, atong pamalandungan ang nagkalain-laing bahin sa icon o larawan sa inahan sa kanunayng panabang nga makatabang dili lamang diha sa pagpalawom sa atong pagsabot sa atong pagtuo, apan labi na gayud ang pagpuyo niini pinaagi sa kinabuhi nga nagamisyon. Gikan dinhi sa puloy-anan sa atong inahan sa kanunayng panabang dinhi sa syudad sa Sugbo, dali dayunta og isip usa ka pamilya mamalandong o mag-ampo sa atong nobina sa inahan sa kanunayng panabang. Sa atong nobina karon, iampo nato ang tanang lideres sa atong pangkamhanan ug sa atong simbahan diha sa ilang pagpaningkamot sa matinud-anong pagpangalagad sa mga tawong gisalig sa ilang pangaliya. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, haniya kita karon sa atubangan, sa larawan sa atong inahan sa kanunayng panabang, aron pagday ug pagpasalamat sa Dios atong Amahan tungod sa grasya nga iyang gihatag kanato pinaagi ni Maria. Sa makausapa, atong hangyoon ang atong inahan sa pag-ampo alang kanato. O inahan sa kanunayng panabang, tan-awa kaming imong mga anak. Among himaya nga kami imong mga anak. Ug kalipay namo ang pagtawag kanimo nga among inahan. Apan daghan pa kaayo kami og kulang. Busa midangog kami kanimo among inahan. Andam ikaw kanunay sa pagdawat bisan unsay among kahimtang karon. Aron pagdasig kanamo sa pagdugang pagpaningkamot sa pagkamaayo. Bisan pa sa tanang mga pagtintal sa among kahuyang, sa among pagtan-aw sa imong larawan, nahinumdum kami sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nahiagom ka sa daghang mga krus o mga pagsulay, apan naantigo ka sa pagsagubang kanila. May pagtuo ka o pagsalig sa Dios. Nagsalig ka sa iyang mahigugmaon o amahanon nga kaayo. Tabangi kami sa pagsunod kanimo. Nahiagom usab kami sa mga pagsulay o kagulanan. Sa makadaghan, naguol kami og dalibog. Tagai kami sa kaisog. Liguna ang among pagtuo. Tabangi kami sa pagpadayon sa dugang pagpaningkamot. Sa higayon nga kawad-an kami sa paglaom. Sa imong pagbarog sa tiilan sa krus, nalibog og naglisod ka sa pagsabot. Ngano nga mitugot man ang Dios,
ngayang anak nagantos sa ingon nga kasakit. Apan bisan paniana wala gayud ikaw kawad-i sa pagtuo. Tabangi kami nga makakat-on gikan sa imong panig-ingnan, sa pagharong sa mga pagsulay, uban sa paglaom o pagsalig sa Dios. Usahay mahigugmaong inahan, hilabihan ang among kaguol tungod sa among mga suliran. Mao nga nahikalimot na lamang kami sa Dios ug sa mga kinahanglanon sa uban. Buot kami nga mahisama kanimo. Nahikalimot ka sa imong kaugalingon ug sa imong mga suliran, diha sa pagkakita nimo sa uban nga nagkinahanglan. Tabangi kami sa paghinumdom nga ang mga kaguol o kasakit sa uban, usahay mas dagko pa kaysa amoa. Busa, Maria, among inahan, bisa nagaampo kami kanimo, alang sa nagkainlain namong mga tuyo, among giapil silang tanan nga imong mga anak, nga nanginahanglan, ang mga masakiton o himalatyon, ang mga gimingaw o naguol, ang mga kabus o mga linupigan, sa usa ka pulong ang tanan, nagkinahanglan sa imong kanunayng panabang. Amen. Maayong adlaw, sa makadyot, mamati kita og mamalandong. Ako si Father Miguel Gaspe sa ikapitong adlaw nga atong pagnobena alang sa atong inahan sa kanunayng panabang. Pamalandungon nato ang bituon nga atong makita diha sa iyang larawan o icon sa inahan sa kanunayng panabang. Kinsa ninyo ang mahilig mag-stargazing matagabi? Ako, ganahan ko maghangad sa langit ug maglantaw sa mga nindot nga mga bituon, daw murag kidlap-kidlap o mga bulawan nga gibutang sa kagabion sa langit. Kining mga bituon usa ka hulagway sa pagka mamugnaon sa atong Ginoo. Diha sa iyang pagka-creative sa Ginoo, iyang gigama ang mga bituon aron maghatag og kalamdagan bisan pa sa kangitngit sa gabii. Kahayag sa kangitngit. Kini usab ang atong mahulagway kang Maria. Ug kun atong lantawon diha sa hulagway o icon sa inahan sa kanunayng panabang, adunay bituon diha sa iyang agtang. Unsa kahay kahulugan niini? Tama. Sama sa bituon, si Maria usa ka lamdag ug giya alang sa mangitngit nga kagabion. Ang iyang siga nagagikan sa pagka manggihatagon sa atong Ginoo. Nahibaw ba mo unsa ka importante sa mga mananagat ang Northern Star o ang ginatawag nga bituon sa kadagatan. Kini ang bituon nga adunay talagsaon nga hiyas nga importante alang sa mga mananagat. Kini ang naghatag kanilag giya paingon sa ilang padulngan bisan pa sa kangitngit sa kagabion. Si Maria, ang bituon sa kadagatan, nagahatag usab nato og giya. Giya paingon ngadto sa iyang anak. Si Jesus ang tinubdan sa kanunayng panabang. Isip iyang mga tinun-an ug mga anak sa pagtuo. Diha ni Maria, kita usab sama sa bituon sa kadagatan nga nagahatag og kalamdagan alang sa uban. Ato kunong pamalandungan, diha sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw, nahimo ba akong giya o hulagway sa kaayo sa Ginoo ngadto sa uban? Hinaot paunta. Amen. Inahan namo sa kanunayng panabang, kaming imong mga anak nagsangpit kanimo. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron sa kanunay, imo kaming lamdagan. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron madasig kami sa panahon sa among mga kalisdanan. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron makita namo unsay gipasabot sa mga kalipay ug sa mga kasakit sa kinabuhi. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron ang among pagsalig sa Dios makadasig usab sa uban. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa panahon nga maglisod kami sa paghukom unsay among buhaton. Inahan, tabangi kami kanunay. Kung pangayuan kamig sakripisyo alang sa kayuhan sa uban. Inahan, tabangi kami kanunay. Kung may makapahiubos kanamo
ug matintal kami sa pagpanimalos. Inahan tabangi kami kanunay. Sa panahon nga dunay masakit sa among banay, Inahan tabangi kami kanunay. sa among kaguol tungod sa kawadon, Inahan tabangi kami kanunay. kung saipon kami pagsabot sa mga tawo nga among gihigugma, Inahan tabangi kami kanunay. sa pagtabang namo sa mga batan-on, aron mosalig sa ilang kaugalingon ug aron mahimo silang mga tawo nga responsable. Inahan tabangi kami kanunay. Sa panahon sa pagpatalingho, kung ang Dios magtawag kanamo sa pagkapari o pagkarelyoso, labi na sa pagka-redemptorista. Inahan tabangi kami kanunay. Sa among pagpili sa mga lingaw-lingaw ug luling hayaw. Inahan tabangi kami kanunay. Sa among pagkaginikanan, makakaton kami sa pagsabot. Sa among mga nagtubo nga mga anak, Inahan tabangi kami kanunay. aron ang mga magtutudlo, madasig kanunay diha sa paggiya sa ilang mga tinunan. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang mga tinunan magpakita og pagmahal kanila nga nagsakripisyo alang sa ilang edukasyon. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami mudangop sa mga drugas o ilimnon alang sa paglingkawas sa mga suliran sa kinabuhi. Inahan tabangi kami kanunay. Aron sa among pagpaningkamot sa pagpanginabuhi, gamiton namo kanunay ang matarong nga paagi. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami maulipon sa kakakug alang sa gahom, bahandi ug dungog. Inahan tabangi kami kanunay. Aron among ikapasigarbo kanunay ang maayong pagtuman sa among trabaho. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang mamumuo tagaan sa husto nga suhot tungod sa husto nga buhat. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami pinaagi sa pagtabang kunuhay sa uban o pinaagi sa mga ahensya sa pahulam, makadaot kanila sa dili makiangayong interes o tubo. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami magbabag sa katarong pinaagi sa suborno o panumpa sa bakak. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili lamang ang among kaugalingong kaayuhan ang among hunaon-naon diha sa among pag-alagad sa katilingban. Inahan tabangi kami kanunay. Aron hunaon-naon namo kanunay ang katahom sa among yutang natawan ug ang kaayos sa among lungsod. Inahan tabangi kami kanunay. Aron buhaton namo kutob sa mahimo ang pagpatunhay sa hustisya ug kalinaw dinhi sa among nasod. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami magpalabig ka mapahitason hangtod sa pagunahuna nga makahimo na kami bisan walay Dios ni relihiyon. Inahan tabangi kami kanunay. Kung ang among mga minahal tawgon ang adto sa puloy-anan sa langitnong Amahan. Inahan tabangi kami kanunay. Sa among pag-ampo ng among mga minahal nga nangamatay, makaambit unta sa hingpit nga kalipay sa pagkabanhaw ni Kristo. Inahan tabangi kami kanunay. Alang sa lagkain-laing mga tuyo, labi na kadtong gipadala karong simana. Inahan tabangi kami kanunay. Santa Maria, nagatabang ka kanunay sa tanan nga nanginahanglan. Naglipay ka sa mga naguul, nagdasig ka sa nawad-an sa paglaom, ug nagtabang kanila arong magpuyog maayong kinabuhi nga Kristohanon. Uban ni kami karon sa among pagpangayo sa Amahan, aron tultulan ug agakon kami niya. Ato karong pasalamatan ang atong inahan sa kanunayng panabang sa mga kaayuhan nga atong nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Uban kaniya, atong pasalamatan ang Dios nga tuburan sa tanang grasya. Huinahan sa kanunayng panabang, kuyog kami kanimo, uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing. Aron pagpasalamat sa Dios, tungod sa tanang mga kaayuhan nga iyang gibuhat alang kanamo. O Dios, among magbubuhat, nagapasalamat kami kanimo, tungod sa kinabuhi ug tungod sa magasa sa kinaiya.
ang among mga balatian o mga galamhan, ang among mga kahibalo o kaantiguhan. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong pagbuhat kanamo, ug sa imong larawan o kasamahan, ug tungod sa imong paghatag kanamo niining kalibutan, aron among gamiton ug ugmaron, aron among panalipdan ug atimanon. Bisan pa sa among kapakyasan nagapadayon ka sa pagpakita sa imong gugma kanamo karong adlaw, pinaagi sa pagpalambo sa kinabuhi sa imong espiritu dinhi kanamo. Sa katapusan nagapasalamat kami kanimo mahigugmaong Amahan, tungod sa paghatag nimo kanamo kang Maria, inahan sa imong anak, nga maamong inahan sa kanunayng panabang. Mapasalamaton kami tungod sa tanang mga kaayuhan nga among nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Nagaampo kami nga kadtong nangagi nga mga kahatag. Magdasig kanamo sa pagdugang sa among pagsalig sa imong mahigugmaong kaluoy o sa pagpangayo sa hinabang sa among inahan sa kanunayng panabang. Amen. Daghang salamat sa inyong pakigduyog ampo sa nobena sa atong inahan sa kanunayng panabang. Uban ni kami sa mga sumusunod nga mga online novena diri lamang sa Ram TV.